Ang kutob sa maabot niya nga mong Sibya, no? Ang among Sibya dire magasaba mi may tungod sa pulong sa Ginoo. So nakoy mga kaubanan dire from Baybay ang usa sa head sa ministerial namo sa Baybay. So nag-ari sila niya nagkahiusa mi aron nga among iwali si Kristo dili ang among relihiyon. Si Jesucristo mubalik man siya alang sa paghukom kalimuog alang sa tanan. Usa akong higala, ikaw andam na ba sa imong kinabuhi na karon. Si Kristo mubalik, pasinog maglangan ka, iyon ikaw madalan. Ang tagla kapit na ang kalibutan ugman niya. Basin ang mga buhat mo, iniangay kang Kristo, at gayon ikaw sa impyerno. Sa akong higala, ikaw andam na ba sa imong kinabuhi na karon. Si Kristo mubalik, pasinog maglangan ka, gayon ikaw madalan. Sa akong higala, ikaw andam na ba sa imong kinabuhi na karon. Si Kristo mubalik, basin maglangan ka, gayon ikaw madalan. Gayon ikaw madalan. Hindi gayon ikaw madalan. Amen. Dalangin ng Diyos. Maayong buntag sa tanan nga mga taga-mahaplag. Among pagyukbo sa mga opisyalis ni ini nga lungsod. Mga higala ko diha sa Dios. Nahimong lig-on ang akong pagtuo nga ang Dios wala gayoy pinili. Nga ang Dios nahigugma gayod sa tanan nga mga katawhan. Kining iyang pagdala namo dire unang higayon namo nga mga taga-baybay timaan kung unsa gayod kadako ang gugma sa Dios nga sukad pa kaniadto karon og hangtod gayod sa walay katapusan dili gayod mausab. Kay sumala diha sa gipamulong sa Biblia sa Episo Kapitulo 1, versikulo 4 o 5. Sa wala pa himua ang kalibutan, daan ang gitakda sa Dios nga kita himuon niyang mga balaan.
ug tungod sa gugma daan ang gitakda sa Dios nga himuon kitang iyang mga anak pinaagi kang Kristo. Mao nga nagtuo ako nga kamo nga ani karon dere, kamo nga nagapatalinghog niining mga mensahe nga gikan sa buhi nga Dios. Dili sa lagma nga ani kamo karon dere. Mao kini ang gipatigayon sa Dios nga iyang giingon nga mahimong paagi o mahimo nga chance alang kanato nga makabalik kita sa pagigrelasyon diha sa Ginoo pinaagi kang Kristo. Dili kami magawali og mahitungod og relihiyon, kaya ako nagatuo nga walay relihiyon nga makaluwas sa tao. Ako nagatuo nga ang tinuod nga pagigrelasyon sa tao balik sa Dios pinaagi kang Kristo maoy makahatag kaniya sa kaluwasan. Kaingon ang pulong sa Ginoo, wala gayoy mahimo ang tao kung wala si Kristo sa iyahang kinabuhi. Mao nga nagtuo gayud ako nga ang Ginoo nahigugma gayud kanatong tanan. O dili siya buot nga naay bisan usaman lamang nga malaglag, kung dili ang matag usa mudangat ngadto sa paghinuso, lahos ngadto sa kaluwasan. Pero nasayod kita sumala sa Biblia nga naagayoy maadto sa kaalautan, naagayoy maadto ni anang giingon nila o giingon sa Biblia nga kalayo, nagdilaag nga kalayo bisan pa sa gugma sa Dios, kana tungod kay padayon nga gisalikway sa tao ang tanyag sa Dios nga kaluwasan nga naa lamang diha kang Kristo. Mao bitaw nga mao kini ang higayon, higala. Mao kini ang giingon sa Ginoo, gidungog ko kamo sa panahon nga kamo nagkinahanglan. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Sadang muhimo ka sa imong desisyon nga imong dawaton si Jesus. Dili ang reliyon, kung dili dawaton nimo si Jesus aron mo balik ang imong pagrelasyon sa Dios. Kay walay laing paagi nga ang tao mabalik sa pagrelasyon sa Dios, pinaagin lamang sa pagdawat kang Jesus. Isip iyang manluluwas sa Dios sa iyang kinabuhi. Ang Juan 1:12 nagingon, sa tanan nga midawat ug bituog kang Jesus, iatagag katungod nga mahimong mga anak sa Diyos. Tungod ka na sa gugma sa Ginoo. Ang Ginoo nahigugma kanatong tanan ug naa siya plano alang kanato. Wingon siya sa mga pulong diya sa Juan Juan 10:10, kun ang kawatan muanas ng mga panimalaya sa pagpangawat o pagpatay apan maingon si Jesus, miali ako ano sa paghatag kaninyo kinabuhing madagayaon. Now, mangutana kita, unsa man nga kinabuhi, nabuhi man ko. Ni abitaw ko karon ng negosyo, ni ako karon namasayro, ni ako karon nanginabuhi. Now dili ka na mao ang giingon sa Ginoong kinabuhing madagayaon. Ang giingon sa Dios sa kinabuhing madagayaon, sa dihang kita makaangkon o makasiguro na kung kita mo biya ni nga kalibutan, mudangat kita ni anang dapit nga gitagana sa Ginoo alang kanato, nga iyahanang giplano alang kanato. Nga tungod sa sala, kini nga mga plano sa Ginoo tungod sa atong unang mangginikanan nga nakasala, mo ang hinungdan nga ang tao wala na gyud makakita, wa na makasabot may tungod sa gugma o plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Kaya ang tanang tao nakasala, lakip nako, lakip din ako nga mga kaubanan dire. Dagko ni silang mga makasasala. Walay gagmay, walay dagko, kay makasasala ni silang tanan. Lakip nako. Kaya ang yun ang pulong sa Ginoo, kay ang tanan nakasala og nahilayo sa Dios, walay si bisan usa nato kre o walay sala. Ang Roma 6:23 nagaingon, ang bayad sa atong sala mao ang kamatayon. Mao bitaw karon, ibig unsaon nato sa pagkaon, unsaon nato sa pag-atiman sa tong lawas,
ato ning hatagan ug pag-atiman, inom ta mga vitamins, mukaon ta sa sakto, matulog ta sa sakto, apan bisan pa man ni ana. Kay ang bayad sa atong sala, kamatayon man, mawa kitang tanan mga matay gayon. Kung dili ta mamatay sa aksidente, mamatay ta sa ato ang mga sakit, o di ta mamatay sa atong mga sakit, mamatay kita sa atong mga edad. Busa, ang Biblia, dili ka na masayo. Tungod kay nakasala kitang tanan, mao nga mubayad kita niini, pinaagi sa atong kamatayon. Apan kinahanglang masayra nato, nga ang Biblia, wala lang maghisgot og usa ka kamatayon. Ang Biblia naghisgot og naay ikaduhang kamatayon nga mahitabo sa tao nga mubiya siya ni kalibutan nga wa niya madawat o wa niya tuhui si Jesus, isip iyang manluwas sa Diyos. Ang pinadayag kapitulo 20, no? Kapitulo 20, 14 o 15. Ingon niya og gitambog ang kamatayon dito sa Hades, sa kalayo nga mao ang ikaduhang kamatayon. Si bisan kinsa nga wala makapalagi ang iyang ngalan sa libro sa kinabuhi, gitambog dito sa linaw nga kalayo nga mao ang ikaduhang kamatayon. Alam ka nato sa kasayuran, dili lang kausa ang tao mamatay. Kung ubiya siya ni kalibutan nga wa siya Kristo siya kasing-kasing, wa siya mudawat kang Kristo, isip iyang manuluwas, bugtong nga manuluwas, dili relihiyon kundi si Jesus. Kaya siya lamang ang bugtong paagi, siyang dalan kamaturan ng kinabuhi, siyang bugtong ngalan nga gihatag sa Dios, mga buhat 4:12. Siya ang tigpabiliwala kani sa Dios ug sa tao, way lain nga paaging ang tao makabaton sa kinabuhi walay katapusan o maluwas o makaangkon sa kaluwasan kundili pinaagi lamang kang Kristo. Baka kana kung naay mga muingon relihiyon nga makaluwas sila. Baka kana kung muingon nga tuhuy kining tawhana, himua kini nga mga pag-ampo alang nining tawhana o kinsa man ning tawhana, maluwas ka. Baka kana kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Juan 14. Ingon si Jesus, ako ang dalan, ako ang kamatuuran, ug ako ang kinabuhi. Walay si bisan kinsa nga makaadto sa mahan, gawas pinaagi kanako. Muna nga nagtuwa ako, nagpasalamat ako sa Dios nga makagagahom. Nagpasalamat ako, nagadaig sa Dios nga makagagahom. Tungod kay siya matinud-anon gayon. Buot niya nga kamo karon nga niya dire nga makadungog sa mensahe sa Dios, makabaton sa kaluwasan. Sa diyang inyong dawaton si Jesus, isip inyong manluwas sa Dios. Kay way laing paagi, si Jesus lang ang bugtong paagi sa kaluwasan. Ingon ang Ginoo siya mga pulong, sa tanan nga mudawat tumuto kang Jesus, may kinabuhing walay katapusan. Ang tanan nga mudawat sa anak sa Dios, may kinabuhi. Apan ang wala mudawat sa anak, walay kinabuhi. Kay si Jesus lang ang bugtong paagi sa kaluwasan. Kini siya nga mga akong gibatbat nga balaod niya sa Biblia nga dili gayud mausab. Na ang Ginoo nahigugma ka nato, tungod pinagi niya na, gihatag niya ang bugtong anak. Kasi bisan kinsa katong daw tumuto ka na dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhi walay katapusan. Kakitang tanan makasasala ug nahimulag kita sa Dios ug ang bayad sa atong sala mao ang kamatayon. Ang giingon niya sa Juan 14 nga si Jesus lang ang bugtong paagi sa kaluwasan. Kini kaalam lamang. Kini mga kahibalo nga angay nato nga masayran. Apan dili kini ang pinakaminungdanon kaayo. Kinahanglan nga ang tao mo dawat gayud kang Jesus, isip iyang manuluwas og Dios ang kinabuhi ug mobiya siya sa iyang mga kasalanan ug dawaton niya ang tanyag sa Dios kaluwasan. Diya lamang niya matagamtaman ang gugma ug plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Sa diyang iyang dawaton sa Jesus sa iyang kasing-kasing. Ang pinadayag 3:20 nag-ingon, nagtuktok ako o nagtindog sa pultahan, kanang pultahan mahimong ang inyong kasing-kasing karon. Nadungog ninyo karon nga nagatuktok ang Dios sa inyong mga kasing-kasing. Kay mao kana ang gisaad sa Dios. Buot niya nga ang tanan maluwas, lakip ikaw karon nga nagapatalingog sa iyang pulong. O nagapatalingog sa iyang pagpanuktok karon diya sa imuhang pultahan nga mao ang imong kasing-kasing. Ingon siya, si bisan kinsa nga makadungog sa kong tingog ug moabli sa pultahan, musulod ako ug mupuyo ako diha kaniya.
Mao ka na ang isaad sa Dios. Ang Dios nga sukat pa kaniadto sumala ni Tito. Dili kayon mamakak. Misaad sa kinabuhing walay katapusan. Ang Dios nga dili kayon mamakak. Ingon siya sa tanan nga mudawat ug mutuo kaniya. Musulod siya ug mupuyo. Mahimo siya ato nga manuluwas ato nga hari. Busa mga higala ko diha sa Dios. Niini nga higayon. Dili nato masayran ug nakapatay ugma. O bitaw mingon ang unang Korinto kapitulo 6 o ikaduhang Korinto kapitulo 6. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Dili unya, dili ugma, wa ta masayod kung napatay kinabuhi unya. Di ta masayod kung napatay kinabuhi ugma o susunod nga adlaw. Kini ang adlaw nga gitagana sa Dios, nga gitawag og grasya sa Dios. Nga dili gayon kini mahimong kawan. Tungod kay ang Dios na higugma ka nato ug buot siya nga kita usurrender sa nung kinabuhi, mudawat kaniya ug magpahimo kaniyang hari sa atong mga kasing-kasing. Walay kausaban nga may tabo sa kinabuhi sa tao hangtod nga niya dawaton si Jesus sa iyang kasing-kasing. Ang ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17 mingon nga sa bisan kinsa nga nakalambigitan kang Kristo bago una siyang binuhat ang daan milabay na ug ang bag-o miabot. Dili mausab sa tao ang kalibutan hangtod nga siya mismo sa iyang kinabuhi o sa iyang kasing-kasing mausab siya pinaagi lamang kang Kristo. Og kana nga paagi dawaton gayud nimo si Jesus sa imong kasing-kasing. Imo siyang paharion sa imong kasing-kasing. Ingon siya sa bisan kinsa makadungog sa kontingog og moablis sa pultahan na mao atong kasing-kasing, musulod siya og mupuyo siya diha kanato. Moingon taon sa mo na pagkahitabo pastor. Mo nagingon pinaagi sa pagtuo. Ang pagtuo ng kahulugan diha sa Biblia, nagatuo kita sa mga butang nga dili nato makita apan makasiguro kita nga atong nadawat. Ang pagtuo ng kahulugan nga kita misali kun unsay gisaad sa Dios. Mao kana ang kahulugan sa pagtuo. Sadyang miingon siya nga kung naablihan imo kasing musulod siya o pupuyo siya, muhari siya, iya gayud ka ng himuon kanimo higala. Kay sumala sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 19 ug 20, ingon siya wala ba day ka masayod nga inyong lawas o man ang buhi nga templo sa Dios. Nga diin ang Espiritu Santo Dios nagapuyo diha kaninyo nga inyong gidawat. Busa higala tuhui ang gisulti o gipamulong sa Dios. Tuhui gayon kasi nang imong ablihan ang imong kasing-kasing karon musulod siya diha kanimo, mupuyo siya diha kanimo ug harian kaniya aron ang imong kinabuhi mahisama gayon o sumala gayon sa plano sa Ginoo nga mahitabo sa imong kinabuhi. Sa sukat pa kaniadto ingon ang Ginoo sa wala pa imong kalibutan buot niya nga mahimuon kita ang mga balaan pinaagi lamang kang Kristo. Balaan nga dili nga mingon nga dito na makasala, no? Apan balaan tungod kay ikaw himuon nga matarong ni Kristo. Niya mga patampo nga akong himuon karon. Ug asa ka man nagatindog karon o nagalingkod o nagapamati. Ang patampo pakigsulti sa Dios. Ug ang Biblia mo ang pulong sa Dios nga gisulti ka nato.